Ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manana sa kanimo. Maigsuon ining misa padayon natong iampo ang kalinaw, kahusay, kalambuan sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud ang pagkahunong na pagkasulbad ni ining pandemic. Ato sang padayon nga pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors nga siging padayon og suporta nato na malit aning ato karong gipamaligya nga hope and opportunity slots o prudence and healing slots nga unta ihatag sa Ginoo nila ang mga grasya nga atong giampo para kanila. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Naghangyo kami, Ginoo, sa imong kaluoy, itugot nga kaming imong mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya ug natudluan sa pagbuhat og maayo. Magpadayon unta sa kinasingkasing diha sa imong mga sugo ug madalanganha sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Miingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdaliglogsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan nga palaktan ko unta kanila. Naghimo sila og usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini ug naghalad usab silag mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga gahig ulo kining maong katawhan. Karon pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka dakong nasod. Apan si Moises nangaliupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, Ginoo, nganong pasilaobon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo day sila sa Ehipto kay buot mo silang patyon didto sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko ug ayaw intawon pahamtangi ang sa katalagman ang imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Miingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta
nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang atong mga katigulangan naghimog baka didto sa hurin ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga muka og balili. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. O giunya naghisgot siya sa pagpuo kanila. Apan si Moises ang iyang pinili. Mibarog aron pagpangamuyo alang kanila. Aron pagpoy-poy sa iyang makalaglag nga kapungot. O Ginoo, hinumdumi kami tungod sa gugma nimo sa imong lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Hilayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, "Kung magsaksi ako mahitungod sa akong kaugalingon, ayaw tuuhi ang akong isulti. Apan may lain nga nagsaksi mahitungod kanako, ug nasayod ako nga tinuod ang iyang gisulti bahin kanako. Gipadala ninyo ang inyong mga sinugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ako magkinahanglan sa pagsaksi sa tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos ug makadiyot sa iyang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako
nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan. Ug ang amahan nga nagpadala kanako nagsaksi usab mahitungod kanako. Wala kamo makadungog sa iyang tingog ug wala ninyo makita ang iyang naong, busa ang iyang mga pulong wala magpabilin diha kaninyo, kay wala man kamo motuo sa iyang sinugo. Nagtuon kamo sa kasulatan, kay gituuhan man ninyo nga diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Og sila mismo nagsaksi mahitungod kanako. Apan kamo dili buot moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Wala ako magkinahanglan nga daygon sa mga tao. Apan ako nasayod kaninyo. Nasayod ako nga wala kamo mahigugma sa Dios. Mianhi ako sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung may muanhi hinuon nga sa iya lamang kaugalingong ngalan, dawaton ninyo siya. Gusto kamo nga daygon sa inyong isig katao, apan wala kamo maninguha nga daygon sa bugtong Dios, busa unsaon man ninyo sa pagtuo. Apan ayaw ninyo hunahunaa nga isumbong ko kamo sa akong amahan. Si Moises nga maoy inyong gilauman, maoy magsumbong kaninyo. Kung tinuod pang mituo kamo kang Moises, motuo usab unta kamo kanako, kay nagsulat man siya mahitungod kanako. Apan kay wala man kamo motuo sa iyang gisulat, unsaon ninyo pagtuo sa akong gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gisulti ni Jesus karon sa atong Ebanghelyo murag prangkahay na gyud ba? Gaprangkahay na gyud sila og ang mga leader sa mga Hudiyo. Iyang gihisgutan ang ilang gipangbuhat niya, iya dayong gihimuan og komparison sa ilang pagtratar niya. Ang mga Hudiyo magtuon gid na sa Biblia katong sinulat ni Moises nga Biblia kanang naas Old Testament gikan sa Genesis ngadto sa Leviticus, Numbers ana. Magtuon gid na sila kung pwede memorizon mo nang ilang ipamutang silang bukton, ari silang agtang, ana silang mga haligi ang mga verses nga gusto nilang memorizon. Nya gamay pang bata ila na ginang tudluan aron gyud mahimong Diosnon. Pero si Jesus may matuod nga kanang tanan ninyong gitun-an wa man mo mutuo ana, inyo lang gitun-an. So lahi di ay ang knowledge, lahi sad ang faith. Ang kahibalo ug ang pagtuo usahay dili magka-uyon. Kamo unsa may inyo rong gipaningkamutan, kahibalo o pagtuo? Kanang inyong pagpa-eskwela sa inyong mga anak gikan sa asa na magsugod ang grade 1 o kinder? Ha? Nursery o kana? Gikan sa nursery ngadto gyus pagka degree holder. Unsa may inyong gipaningkamutan diha? Nga mulambo ang iyang kahibalo o mulambo ang iyang pagtuo? Kanabitang maghatag kog recollection usahay or misa ngadto sa mga educators, mga teachers, mga mga leaders sa atong mga educational system ba. Ako din na silang pangutan-on. Kumusta man mo? Nituo pa mo Ginoo? Mga doctor in education, doctor of philosophy, doctor of unsa pa na diha.
Na kung nituo pa mo Ginoo, tuo pa dir oy. Ana. Nya kaningon man ang Ginoo nga ayaw mo pagkabit-kabit, wa mo magkabit-kabit ron. Duko lang siya, naa say ginagmay pa der. Ana ba? Wa mo ron mamakak, makak yapon pa der. Wa mo ron mangwarta, ngwarta sad pa der. Ana. Mubaos ra basad, ikaw pa der nituo pa ka Ginoo. Naku, tuo sige gani kog misa, insya wa nimo ihog sa bulsa ang kolekta. Ako hug sa gamay. Ngano man na, ngano ang atong kahibalo usahay babagman sa atong pagtuo. Mao na hitabo ni Kristo, ang mga tao nga nagsigig tuon, sigig panudlo bahin sa balaod sa Ginoo, maoy misalikway niya og musalikway sa iyang pagtulunan. Akamuron din sigihan man ni nakog balik-balik. Mudawat ba mo sa sugo sa Ginoo? Na ini-text na ko ato sa gabi gaprangkahay pud mi ato. Unin siya, Pader, ako Pader no, moingon jud ko nimo nga naningkamot jud kog sunod sa Ginoo. Pero Pader, na disturbo jud ko anang imong ingong pangural ba Pader ba? Kana bitang imong walis kural? Kay kanigong among balay Pader, ingon siya, kanang dapit sa luyos amo bay nang yuta na mo diha, usahay anha man nagsuyop ang mga manuyupay, gani gahimo na gay sila murag kunog kanang gamay bang kubul-kubul ba nga mo'y ila ditong suyupanan, anha pag yung kuno man bisag unsa lang kana mangawat sila manok, anha luto. Mga mag-ihaw sila, mamingwit sila iro, anha nila lutoon, niya magbudol sila dito, yun siya, niya ang ilang mga hugaw, anha diya ipamilin, ano ba? O na nga, ila kunong gikural. Nya sala ba kuno na? Saan? Wa man ko katubag ato, kamo kuno ba tubag kuno mo ba? Sala dili. But lang. Mangutana pa ko sa Holy Spirit. Ako siyang gitubag bitaw niingon ko nga ang kaning pagpangural duha na ang iyang tumong na ay Diyos non, na ay tawhanon. Kung ang imong pagpangural Diyos non, congratulations adto ka sa langit tungod sa imong kural. Kung ang imong pagpangural tawhanon, pasabot sa imo lang bang kaugalingong panghukom, sa imong kaugalingong kahibalo, aka na mahimo na nang makapaimpierno nimo imong kural. Nya unsa may Diyos non nga pagpangural? Una, bunga sa gugma nimo sa imong isig katao. Kana bang nahigugma kas imong isig katao, mo nang gikural nimo ang maong lugar. Sama anang mga piniriso, gikural man ang ilang lugar kay nahigugma ta nila aron marehab sila. Mo nang gitawag na ang prisuhan unta og rehabilitation center. Gikural sila aron dili sila makapatuyang sa ilang yawanon nga mga buhat. Amo na makapalangit ng kurala. Or nangural ka aron maminusan ang sala sama atong adto magsuyop o kaha kanang mga ano bang maghimo bag mga krimen adto didto kurala aron di na wa na sila lugar na kabuhatan sa ilang mga yawanong buhat o maminusan sad or adto baagi ang imong bana padung adto siyang kabit imong kuralon ni ayaw taga igiyawi aron di na kay iyang kabit to man nagpuyo sa unahan luyos niyong balay adto siya agi kurala ra gud na nya ayaw na pagkuan ari na naagis tubangan makit-an na nimo so maminusan magpanagana naman tog lipot ngadto pero sa una lahos ra ditso ra way problema maminusan or mangawat ang imong mga silingan sa inyong mga prutas, mga tanom, haron mahinay-hinayan, di na kay sila kapangawat, imong koralon. Kana, nindot na. Pero, ang tawhanon mausad ni, kahakog. Kahakog ba? Ako ning yuta. Kana yung inana ba ito? Ako ni. Wa mo'y labot ang musod, piti.
kana mao na siya kuan sala tawhanon man na. Ikaduha, bungas kasuko, animal mo, sige mo pangawat dinhi, kuralon ko ni, sige ro, balik mo ron dire. Kana, bungas kasuko. Beka mo ba, ang inyong kuralon sa mga? Diyos nun o tawhanon? Mo, bala mo diya. Nganong ako may inyong tutok-tutukan, wa man ko mangural. Ang ako lang ba, Diyos nun o tawhanon? Mausad na ang knowledge o ang faith. Ang faith nakasintro sa Ginoo. Ang knowledge nakasintro sa tao. Kung ang ato ganing gibuhat karon para ragyud sa atong tawhanon nga kinabuhi, kana bisag unsa pa ka kabuutan, bisag unsa pa ka kunuhay ka knowledgeable, unsa ka dignified, pero nakasintro ragyud sa imong kaugalingong tawhanong kinabuhi, wa nay kapuslanan. Kay inig atubang nimo sa pagtulunas Ginoo, muriak gyud ka. Muriak ka Pare anang buutan kayong asawa, sige gyud simba, aron lang gyud nga munindot ang iyang kinabuhi, di siya masakit, masulbad ang mga problema. Kana ingon ana ba tawhanon man na, aron dili dayon mamatay ang iyang bana, ang iyang mama, aron mulampos ang iyang mga anak, aron makatrabaho, aron mulambo. Kana pulos man na tawhanon. Aron di mi makabsas pagkaon, aron maka-abroad, aron unsa pa na diha. Pulos gyud tawhanon ba? Nya buutan kunuhay kay ka, sige kag rosaryo, adto kas adoration, sige kag fasting. Wa mao na gibuhat sa mga Parisiyo, mao man gibuhat sa mga Hudiyo. Pero pag atubang nilang Kristo, suko gid sila. Nasuko. Kaya nga naman, giingnan mang Kristo, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Higugmaa ang inyong kaaway, pasaylua ang nakasala ninyong kapito. Awa na, nangalusno na sila. Kung tamparoson imong pikas, aping ipatamparos lang sang pikas. Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad. Kung may mukawat sa imong butang, ayaw nagbawia. Pagtudlo ni Kristo ani nakayong nayabag na ning tawhana, patyon tani. Nga naman, kining mga tudlo ni Kristo, mauni ang maggiya nato pagbiya aning kalibutana, pag-detach aning kalibutana, aron makasud ta sa gingharian sa Dios nga tuas langit. So nakasintro sa Ginoo ang faith. Ang knowledge nakasintro sa atong human existence. Beka mo karon, unsa may naan ninyo ron? Nganong nanimba man mo? Gusto mong malangit o gustong way COVID? Sa unang pagbasa, atong unang pagbasa ba, si Moises intercede siya sa mga tao. Patyo na untas Ginoo ang mga tao, kay ila gahimuhimo na sila based on their knowledge, gahimuhimo sila ilang Dios. Si Moises maoy pakgang nganuman gitan-aw ni Moises ang ilang kalag. Ningon si Moises, ug patyo ni Ronimo Lord, pagkadaghan sa maiskandalo. Una, mga matay sila sa ilang sala. Ikaduha, ang mga Ehiptohanon nga nagtan-aw nga imo silang gimahal, nya gipamatay ra day dinhi, din asad sila motuog Ginoo. So gusto ni Moises nga masintro gyud ang Ginoo. Nagsakripisyo si Moises pag-atiman ato mga taong gahig mga ulo, aron lang sa hinay-hinay makaamgo sila nga ang Ginoo gyud ay may importante, dili ng mga baka, mga larawan sa kalibutan. Nindot no. Natanawa ang imong bana, patyono na untas Ginoo kay sigig pangabit, ing na Ginoo in town, ayaw sagpatya akong bana, hastang iyang kabit. Ana, maluoy taon kanila Lord, ayaw sila tagaig COVID. Ana ba? Mura kag si Moises bang? Kay ang ilang kalag Lord, na miligro taon nas impierno. Nya kung gusto gini mong tagaan silag sakit, diri na lang ihatag nako. Ana,
Nduta no? Mo anak mo, mga asawa. Imbis nga ibangga nimong ilang gisakyan karon Lord, ako nalay ibangga. Mana ba? Okay mo? Adik mo okay? Porti gid ninyo kayawan on pagid no? Muna si Jesus, ningon si Jesus, ayaw silag hilabti. Ako lang mo'y patya. Ayaw silag hilabti. Ako mo'y patya. Ayaw paagasa ang ilang dugo. Ako mo'y ihawa. Og mo na gihandom nato karon niining atong pagsaulog na sad sa Kwaresma og sa umaabot nga Easter Sunday. Ang Ginoo mao'y nagpakamatay para natong mga buangon. Ang Ginoo mo'y nag-antos para natong gasigig pangita sa kalami o kahayahay sa kalibutan. Nindog ta. Mga igsoon, sa iyang dakong kaluoy ang Dios nagpadala sa iyang anak aron pagluwas kanato pinaagi sa iyang pagpakamatay sa krus. Malaumon kitang mudangup kaniya sa pag-ingon, Amahan, luwasa kami. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga kaobispuhan ug mga kaparian kanunay silang mutubo diha sa grasya sa ilang ordinasyon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga anaa sa otoridad kanunay nga magamping sa mga tawo nga gasalig sa ilang mga kamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teopilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga hatagan na sa Dios sa walay katapusang kalipay ang mga tawo nga mihalin na niining adlaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Maluluyon namong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa mga kamot.
alas pagdaig panghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot makagagahom nga Dios nga ang gasa nga gihalad niining sakripisyo maglimpyo kanamo kanunay ug maglig-on sa among kaalaot batok sa tanang dautan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria
ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Anasab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamuno lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ang sakramento nga among nadawat maglimpyo unta kanamo Ginoo, itugot nga kaming imong mga alagad malingkawas sa tanang mga sala aron ang nasakit tungod sa sad-ang konsensya maghimaya unta diha sa kabuhong sa panabang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan, hinunua luwasa kami kanunay, gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami.
San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagtuo. Nya ato ginisiyang gamiton, nya atong ipahaom ang atong kahibalo, ang atong knowledge ngadto sa atong faith, the truth of faith. Nya mahimo dayon tang suod sa Ginoo. Update sa atong nahalin sa mga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong projects. Ang nahalin as of yesterday niabot na og 1,310 slots. Pakpak. Halin gida. Ang Prudence and Healing nga tag 1,000 para sa atong piyesta. Ang nahalin as of yesterday niabot nag 261 slots. Pakpak yapon. Ang available sa Hope and Opportunity kuan na lang 3,690 slots. Niya ang available slots sa Prudence and Healing 239 slots na lang. So pagdali mo aron dili mo mahutdan. Wa man mo malipay. Ang ako lang gyapong ihangyo nga kada ninyo padala labi na gyud sa online, ma-deposit man ninyo sa bangko, ma-transfer or adto bas mga kwarta padala, ayaw gyud kalimot pag-message nga rinako or sa atong secretary si Remy or sa atong mga numerong gibutang diha, i-message gyud ang kanini ang reference number or tracking number nya, name sa sender og ang amount og ang agency nga ngalan sa agency nga imong gigamit pagpadala. Kay tabang sad ni nga dili kayo malangan ang atong pag-claim og pag-monitor sa atong mga nadawat nga mga grasya. Sa pagkakaron na ay mga tulo na lang ka mga gipadala nga dili nako ma-claim tungod kay why name of sender, why name sa awa say figure sa amount. Ang duha ani naa sa RD Pawn Shop. Ang duha niya ang usa tuwa sa lain nga kuan padala. So kamong nagpadala sa RD Pawn Shop nga rinato palihog og check kung ako na bang na-claim or wala pa. Ya, tagai dayon ko sa name of sender o sa amount. Our reference number pa diay sa number. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.